Mga igsoon, maayong adlaw. Mabasa nato diha sa Lucas 2:34. Unya nalangin si Simeon kanila og miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mabasa usab nato diha sa Mateo 3:16 ug 17. Sa pagkahuman gayud og bunya kang Hesus, mihaw-as siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Kini mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya." Ug mabasa usab nato diha sa Matthew 7:21. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasunod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagatuman sa kabubot-on sa akong amahan nga atoa sa langit. Ug mabasa usab nato diha mga igsoon sa Mateo 28:18 ug 19. Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an. Ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug mabasa usab nato diha mga igsoon sa Juan 14:6. Si Jesus mitubag, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong Amahan, ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Kay ako ug ang Amahan usara." Mga igsoon, sa atong panahon karon, wala nay lalis mga igsoon, kundili ang atong focus ngadto lamang ni Hesukristo nga mao'y gipadala sa Dios aron pagluwas sa tanan tang mga kasalanan sa tibuok kalibutan, Hudiyo ka man ug dili Hudiyo. Kung dili ta motuman sa mga sugo sa atong Ginoong Hesukristo, unsaon man nato pagluwas? Dili na ta mag-ampo anang mga larawan, dili na ta moampo anang mga santos, dili na ta modangop ni Moses, dili na ta modangop nila ni Zacarias o kinsa pa nang Juan, mga Pedro. Wala ta ni ana, wala ta sugua sa Dios, wala ta suguan ni Hesukristo, Ginoong Hesukristo. Kundi kinahanglan mo tuo ta kaniya, kay siya ang dalan ug ang kaluwasan. Dili ta makaadto sa Amahan kung dili pinakaagi ka nato niya, kay dili ta tuhuan kung dili ta mutuo ni Kristo. Kay si Kristo mao ang pinanggang anak sa Dios nga gipadala dis kalibutan aron pagluwas ug pagsangyaw sa iyang kabubuton nga ang mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Muna dili na nato og pagahi mga igsoon, ablihan na nato atong kasing-kasing, ato na naurongon og unsay mga gibuhat nato karon, unsa may atong relihiyon. Walay kapuslanan ang gitinder nato nga relihiyon. Bisag unsa pay imong relihiyon karon, bisag kinsa pa na ang nag-organize ni ana, wala nay kapuslanan atubangan sa Ginoo, kay si Kristo lamang ang gihatag sa Dios nga Amahan. Matod pa diha, ako ang bato nga makapandol, tungod kay nakita sa Dios nga si Pedro, nakita niya nga tinud-anay ang iyang pagtuo ngadto ni Kristo. Muna ning ingon si Kristo nga, "Ikaw Pedro, niining bato himuon ko ang akong iglesia." So, ang iglesia ni sa Dios mao kita. Himuon ta niya nga usa ka pundok sa iyang mga karnero nga matinud-anon nga nagtuman sa iyang kasuguan. Ang iyang iglesia mao katong nagtuman mismo sa iyang mga kasuguan. Kung ikaw Katoliko apan wala ka magtuman sa kasuguan ni Kristo, kung ikaw Sabadista apan wala ka magtuman sa kasuguan ni Kristo, kung ikaw Church of Christ apan wala ka magtuman sa kasuguan ni Kristo, wala kanay kapuslanan, wala kanay bili Ginoo. Walay kapuslanan kana mga igsoon sa atubangan sa Dios. Kay ang tinud-anay nga iyang iglesia, ang iyang simbahan, ang iyang pundok
mao katong nagtuman sa tinud-anay sa tanan nga iyang gisugo kanato, kay mao kini ang kabubot-on sa atong Amahan nga gikan sa langit. Mga igsoon, daghan salamat kaninyo.